Hello guys, good morning. Magluto na tag pamahaw. Let's go! One, two. Hello guys, atong tanawon si Melvin dito sa gawas kay nagluto siya og pamahaw. Let's go. Puntag pa kayo. Inong taog ko an kalamansi with warm water. Ba? Uy, wa may kurente. Saray nang pamahaw di ay nato. Nasiga, suga. No. Ayaw kay niya siya muluto guys kay siya gitig luto diri sa balay. Tanaw na to ni karon sa nayang putahe. Atong sudan guys, magluto tag pancit canton. Pancit canton guys, pamahaw. Lamia sa pamahaw oy. Panggunting. Unsa ni? Mo ni among dirty kitchen guys. Dirty gid ni siya. Oh. So, una tagluto sa kuan no, beans. Gilapuan na nato. Beans guys, gilapuan. Pag kahuman-an na mura gid na siya sausaw lang din siya sa suka or toyo. Grabe lisura ani nga sudan oy, lisod kay lutoon. Wala yun. Ako gid giluto ani kay mahilaw. Guys, while waiting nga makaluto akong bana, maligo sa ako para fresh. Kung na tagligo guys, mahaw na ta kay. Alas 8 na sa buntag. Nara mong sudan o akong bidyuhan. Muna itong pamahaw karon. Itlog, pansit canton, og naadayin tay beans. Gamay ra lagi ni spy. Naadayin tay bulad, isa ra ka buok bulad. Ba? Kaon kami si? Unsay mong ganahan na nakaunon lang? Pansit. Kaon na ta. Guys, humanamig pamahaw. Ipainom din ako sila sa vitamin C. Ayan siya, vitamin C, Billy C sa Santi Barley. Isa ka capsule kada adlaw. Ako ding tanggalon akong ingani para ang powder ang tunawon. Bata ug dagko na ang pwede ani. Butangan lang din siya sa tubig. Ang una makadawat kay si pila ang powder bread. Unom ka kapsul among mainom ani kada adlaw kay unom man mi kabuk diri sa balay. Tulo ka buk akong anak dayon, akong igsuon ug akong bana. Guys, tubigan lang siya gamay then kung anong dayon. Yan mix lang.
Inom na dayon. Di na tapilon og inom ang iyang sudlanan sa kapsul kay ingon sila mo daw kuno nay maipon sa imong tiyan. Asa pa kana paingon. Basta. Okay naman po diyang lasa. Sige na iya pagkikita po ng baba nito. Oy, nagpunta sa day ka. Kaupat. Tulo mo na ng kuaning gripo. Nakainom mo, ano yung vitamins gihapon? Right? Ano sa'yo? Claro, mas kaling iya. Pit na mahurot. Gamay rin kong gusto ba? Guys, alas 8 na kapen. Maghipos na may samong gitulgan. Diri naman may katulog, oh. Diri sa sala. Sa amin pa nanghiposon kan. Namahaw pa mi una ganina. So, may hiposon. Kadagan pa mi buhaton karon nga adlaw. Let's go. But, here we go now. Batman scoop on the mic, mixing the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. Layan ako siya kataas kay ang buhok. Lain mo no? Makita ni mo sa camera? Mama pa nga. Sagwapa ni mo, bre. Taas kay ang buhok, oh. Isod na kaay siya sudlayon. Mayat. Straight man yung buhok. Nakulot ra siya sa pagtulog. Mayat man. Kahit manasa kong liguan. Kani yung buhok guys, kung ano ni murag 3 years, wala na putlan. Kaya 5 years old na siya karon. Kaisa ra ni siya na gupitan o buhok. Kaya ipataas man yun sa iyo. madugay og sudlay ani sa iyang buhok kay gahi kaayo dayon mamili og sudlay. Dapat kung sudlayan ni siya kagani nga sudlay kay medyo dali-dali ra matanggal ang kuan.
may buhol-buhol nga buhok pero katong sudlay nga kung isara ka ingana ba normal na to ang sudlay lisod dili pwede nila gid iya ha mga 5 minutes ni siya mahuman or 10. Ah, gwapa na kay ka sa camera, Brett. Siya na kay imong bangs. Ang sabay mong ipon. Ang giibutan. Gibutan. Tanan din na ibot ako nipon. Tanan gid na ibot imong ipon ba kay bata pa man ka. Si Papa nag-ibot atong magtahi nga ni nga Tanod. Tanod. Thank you. Na mag-aak din ako sa Nag-story siya. tanod. Iyo ko na pangat ko tanan. Napangag ka tanan. So, natanggal na ang kuan sa imong buhok, Brett. Oh, sada na siya tusudlayon. Kaya wala na kuan, kaya wala ni oil. Wala gi-oilan ba, pero lumukha siya. Akong ipatanaw ang kuan. Naro. Tapos kay imong buhok. Mga kapit na Ha? kapit na tampok ba? Kapit na sa sampot. Sampot na siya, Brett. Oh. Nasa isa dito ng limpyo. Sa electric fan. Si Papa. Kinsa na, Brett? Si Papa. Tawga daw. Melvin. Tawga. Pa! Tanaw ko sa imong buhok, be. Na, ipakita na to sa ila. Oh, taas kay kag buhok lang. Si Missy, akong bata. Ngay kaduha. Nara akong dalaga. Si Alea. Hi sa camera lang. Hi! Ha? Ang sa Brett? Subscribe. Thank you kuno sa pag-subscribe. Siya si Baning, ako igsuon. Siya yung nanghugas karon sa plato, kay puli-puli man may maghugas sa plato. Sa buntag siya, sa odto, si Alea. Hi! Hi guys, kapag siya guys. Pag-sure. Oh, dalaga na siya, oh. At oh, kabalo na. Master na kay si Missy manudlay, oh. Di na siya magpasudlay sa ako. Siya na ang magsudlay. Kani si Missy, butan kay ni nga bata. Brett ba? Butan kay siya, Brett ba? Ikaw? Ikaw? Butan ka? Butan sad ka? Skubi? So guys, ato siyang tawagon karon kung sugot ba siya magpakuha og kilay. Kay daghan na kaayo nanubo sa akong kilay. Tawagon na to si Melvin. Kuha ikaw kilay, be. Daga na kayo nanubo sa kong kuha. Dana na ta. While waiting. Hulat ta, hulat. Balik siya. Kagwap. Gwapa kay kami si... Ginakuha no, kilay. Pa! Up! Ang laki.
Agay, sakit. Agay. Kasi guys, master kayo sa mga og kilay oh. Siya itig kuha sa akong kilay. Kato isa ka polar mito. Wato isa ka polar lang. Asa cute. Ba't na sa kwarto? Aray, tusok na kong mata. Sakit. Naputol among pagpanguhag kilay kay nay nag-order sa puto. Mag-deliver sa mig puto pamugas. Narang puto nga mo i-deliver oh. Basig na gusto mo palit dara 120. Ano siya? 120 30 pesos. Okay. Deliver sana siya. 120 lang to siya, 30 pieces. Lami kay guys. Na-deliver. Pika subdivision, i-deliver. Continue taon niya sa pagkuha sa atong kilay. Oh, kani wala pa na kuan. Wala pa na kompleto og kuha. May na lang na nag-order. Atong ulatan si Melvin. Dugaya, uy. Dugay. Zos! Asay mong amo, Zos? Continue ang kuhag kilay unya. Pagbalik. Mga pila na ka minutes. Doon naman sad na siya. I-deliver. Hi sa camera, Missy. Hi. Mura gabakwit guys ang mag-deliver guys. Oh, nara di ang photo nakasulod. Guys, nakaabot na si Melvin pero dili pagyapon mapadayon among pagkuha sa kilay kay naana po order. Na karing gamay. Guys. Oh, pana siya. 12 pieces. Di man makita. Ano man eh. Di makita. 12 pieces 55 pesos. Ara. So nagputos na sad kay deliver na pod. Sagdi lang okay ra nga ma-cancel akong kuan or ma delay basta kay nahalinan og puto. Dito na pod ni kan sa pikas ng subdivision. Ana lang gyud. Bala gamay ginan siya basta kay kanunay. Busy kay siya. So guys, nakauli na si Melvin guys. Padayon na mi o kanang kuha sa akong kilay. Kaya wala pa na kumpleto ang isa. Then close na po na ako ang video. Bye bye! Thank you for watching. See you next time!